Right, good morning guys. Masong kabuntagan natong tanan guys. Mora ni video nga way intro wa pi outro. So diretso rata guys. Good morning. So karon guys is nahinog na gazad agateng saging nga pisot. So manay sa guys ingnan ko nog saging nga pisot tag isang porma kay mura kunog way tuli. Tanawa guys. Mura gazad sa porma way tuli. Lam lagi day. Oh, di ba? Tanawa guys. Oh. Mo na jang ingnan si jaog pisot kay nga naman sa porma. Tanawa. Ulit Good morning, may palangga. Good morning. Bago pa man ko mata. Ha? Bago pa man ko Bago pa ko ng mata. So karon guys, mamoning kuhaan kay nahinog na diha magdamig bawo na mo guys. Kay karon manguha mi dato og kamunggay para atang itisok dato sa atang bahay. So na guys, nahinog na magdamig bawon. Mo ni among dadeng bawon kanay among saging nga pisot. Tarong lami aka guys. Grabing lami aka guys sa gatong saging nga pisot guys arang nagadeng hinuga. Ikaw kuha. Asa paka iganid. Kanin. Puro naman sa hinog guys na. Parang nadyan hinuga tanan. Aray. Wala isa dai sa atong salupin. Okay, si Kimiat ko namang lusi guys. Sige isa sa salupin nato. Pagwaon ta kay mazo ng pang. Sige. Ato dana ka na nilusian nimo kana na. Kana mo nilusian. Kana sige. Kay sunod na at ang butangan og milk at ang salad-salarin. Salad-salarin. Laban yun sila. Okay. Kana day, lubag day. Kana, pasok. Impas ang pisot. Okay. Okay na bi. Tama to na ta. Okay guys, mo na imong baon. Mo na imong baon karon guys, among lakaw. Kalakaw na. Okay. Tatong pras nila kita prami banita. Tapos ginoo parehas ko lang sa tita Purami magbanig mi magkatuday kuan guys magpiknik pastila na sa matang piknik dahil kuan lapok man datos tangatuan. So banay minidyo karon guys sa mga aadtuan. Lia Kimburato. What is your name? Lia Kimburato. Okay, very good. How old are you? 4. Okay. So go na. Okay guys, mo to na mi sa mga ha? 4 years old. Okay. 4. So guys, mo to na mi sa mga aadtuan karon. 4 years old. Nga gamatoy nga baji. Kana mo guys. So madong nami guys sa mga aadtuan ron. Very good. So mo ato mi karon guys kamang mi kamunggay kay mang itisok datos bay. Ato dito to. Mo itusok dato guys. Mo to atang atop guys. Nagkampat-kampat pag isang color kay wala igog ateng pintal. Pas anas papagamran ni Kimiat guys. Hawid Kimiat. Asa lang punta mag-date pa dahil sila ka kuanan. Asa lang punta hala guys, na bay bayabas bim lili ko pa basig na bayabas pa. Awa na bunga. Adi di sa bayabas guys, lagnob. Katunghang pang inutbong ni kabuntag. Ay dare bayabas guys, kanay mo lami. Kit-kito ning isang udlot. Kini na. Mo ni siya guys, ang lami akan dunia. Kit-kiton hinlo man eh, fresh kay giuwan. O tanan ning kit-kiton. Yeah. Na guys. Taning kanon guys. Tan-awon kay basin ni jagnay tilas na tilasan sa gatang simod. Hay usapon guys. Tambal man siya. Tambas na siya guys, daghalay matambalan. Sabi na ka lang mga ulceron, kada buntag, wa pa mo ikaon mo ni usapa, ang lami aka, wala yung ulcer. Kaya mga siya guys, lagi lang lasa pait-pait. Marami yun. Balak pait-pait, basta kayo, daghag. Kaluhal matag sa lawas. Isos pastilan gino ko kagyanan. Alright, tara guys, abot na tadaris. Sapa. Ha? May isda? Banuban man pod. Kimiat. Wow, warang nice kado guys. Ano may danay maglabahanan guys Kami madani kay mabras-brasan man ring maadto katong nilabahan. Hinay. Dahil no na jadang guys kay gikan man si Jagi baha.
Okay, mag-imusa nila sa gaboy eh. Tabok man mi dato guys. So dato kamungga dyan. Hinay! Just press. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Okay. Tara tagi, guys. Hop, ya. Manay popcorn. Puro mo kung maano, guys. Ha? Hinay lang ito, dari, guys. Maghinay. Hinay lang talaga. Alright, tapit ako guys. Jesus, marusip. Nakatabok namin guys. Thank you Lord. Naka na. Okay, success ang pagtabok. Ha, dyan. Dito mo. Asa man? Mag-date ko namin guys. Ikaw, repire. Human naman may date na to sa Ilams kabutungan. Naran po Miss Ilams kahaguno dyan. Mag-date ko namin guys. Pastila na skimyat. Kisa nakailaw nga ni guys. Porsinas. Muna si Zay Porsinas. Oh hala nice. Kadyo paru-paro G ko nun ha. Color yellow paru-paro G. Kanina kisa nakailag Porsinas. Tambaw na siya mga up-up. Jarag uod hadlakan. Jarag naghanam na uod guys na Lagay sa nagwagod. Nagkamang-kamang. Ginoo ko. Muraglintag purma. Ha? Jesus, ginaw ko naman ay uda ng kagwang. Tambaw to si Jag up-up. Kato mga gipang up-up diha. Mo to'y tambaw. Ha? Ha? Naupaw ko ng lubi guys. Upaw ka dyan. Kaya naigo manas hilap. Tapos di sa kabuok na upaw po. Dapat na upaw. Puro upaw. Nag-uban ag upaw. Okay kaadyo. So, darita guys. Mga zo ta dari kamunggay diya. Puunguno na dyan po dagilang kamunggay. Sudaan mo to siya nag-ingan nga isang papuungan. Kaya arong manalingsing og bag-o. So daritas tabunak sa ang uduan. O pa sila dari katanam og balik guys kay ag panahon. Nagsige mag uwan-uwan mo nang maglisod dari og pananam og mga tao. Masige kami maglisod mig pananam ron kay sige magbunak kinsabay ganahan man anang mingaron uy. Basa ka nung nagjuta. Jagatang agatang itanang mga utanan mamatay ra. Sige hanog bunak sa uwan. Huya! Timingan juday tao. Ngajo lagi mi kamong gaya, majo kay dia siya dari, timingan. Ha? Saging re gibanbaon mig saging. Saging pisot. Dari mga jo gaya guys ya. Timingan kay dia sila dari. Putdon tanan. Naimpas guys, paputod mangyaya. Aw arang. Kani dia guys. Sakto jud daya no kay wa naman si Jay kuan to. To nas kinahabugan. Wa may manguha. Magkamugay dari da. Satilya dagat labil. Na. Kay palibo. Ug nay muna ba dito? Panguha siya. Aro naghana ka jud dari kamunggay. Dapat dag siling yaya sakto jud daya guys ha. Diyan sili do razang kusina. Way bunga kay mo silihan dari may magsigig panguha mga tao dari. Pitan na naman po ko na nino. Kau hatagi sila yaya. Kau. Kada daga ati kau. Basta kapon bandit og Madrid. Naulian. Tambaw iya tambaw jud ang Madri no. Madrid. Oh, Madri guys. Kana isang man kana isang dahon. Oh, moy gihawb ug moy painit-init sa laos ni Tra gabi buntag. Ito andar mapug ito ay. Pisot. Karna ba? Iya. Ba? Lagi ko kay Ikaw kag pisot. Wa man gud ni tuli. Bugnawan si yaya. Tamis. Ara namang hinuga ag isa ka bulig. Bo pwede ba ni prituhon? Pangkaon na no. Pangkuan na dyan siya pang Tundan o kuan. pisot. Pangkaan na dyan siya guys. Hindi siya pwede prituhon. Pwede din agan kay mga pla. Oh, lain na gyud lasa. Apa. Apa. Pwede pa butangan sa gatas, Bill. Naglakatan.
Pwede sa batang gatas sa salad sa Lauren. Char. Templada lower sa lakatan. Nare guys, aranda ka kadung area. Dato sa una yan, mong bulang hujan no. O wala gina una. Gidaro gisa gibuan na gidaro na hapit na ng buongon dumong-dong na patay undang na balik. Sayang. Lagi sayang agasto. Ito na hagibo. Gidaro naman eh guys. Kaso pag magdaro, na. Para matangkot ko buong ra kay hinlo kay sa gibuan. Ge, benek-benek man awa na ning balik na pud sa kasagbuton. Moy kay wa man masunog to gipanghakot din na. Taka darig area guys tam na nagbulang huy. Wa na ngalata na. So pa may bulang huy ning gimo mo yato ah. Awa na na. Wala ni. Ay nangalata ni das pagbaha no. Ang uban dai wa malata hindi na kapait di naman makaon. Nga naman si Za na Unsa na katagatan? naabtan magunis baha kanina ah. Sayang ka guys naabtas baha ag bulang huy napait. Da nangalata pa jud. Pwede na mi dato maglaktod guys to. Ah. Pikas sapa man na diha. Hala tayo maglaktod unsa hala natumpag na daig butong dadto to ah. Ay wa nagbutong natumpag na. Ha? Lagi. Hala, nag-anam-anam na sa katumpag ag sapa. Kung mabutong, nangakuan na, nangataba nas baha. Muabot nam kanitos. Ana sa ibabaw guys na. Nadag amang naglakto na ganito nilibot rami dato da. Nalibot ta tabok sa dam, ngari-dari. Kimyat no. Bano-bano ni kimyat. Lami to sa una dani guys kay daghag kamuti, daghag bulanghoy, lekeup, mais, arang daghanag tanem. Karon gidengdeng wa ka jud in taon, pas sila day bulanghoy nalata pa jud kay gibahaan. Pastilan gani gajeng uwan. Wa na may undag-uwan. Daghag damage ning uwan guys, madun tang mubukad sa pag-init. Ana ra ka na, ya amo na rin puungan. So guys, nagpuungas pa pag-Abril dari. Kinsay ganahan mananam diha kamunggay day aran daghana kazo guys diha. Oh. Okay kazo. Nada guys. So magdata dito sa bahay karon kaya tang ipananam dito sa tang new home. Kanapa kay dake? Pwede sa tengah-tengahan. Okay na guys. Sakatang kamunggay. Kumbati padir. Tigbas. Op, hala natubahan ng saging. Hala nagluso nag saging. O pa di ay. Nagasar lami ato'y guwang saging to ah. Maligza baka nayaya. Ang nagana rin kamunggay guys. Ang problema. Kay way mangutan dari dapit. Kay laju man lagi pud. Mau lagi daghan pag kamunggay dari dapit. Hala! Ito na tumba na. Lagubo na. Hoy! Sus kinuko marsip. Tumangan. Stilan. Okay. Sumpilan na nakapuno pa. Ay mapatanam dad to. Ha, daghana na. So, dali raman po rin mabuhi ng kamunggay, guys. Alright. So, na guys. Kari mo yung dadaan niya kay taas. Basta dyan magkugi ka daris probinsya, guys. Nadya kay daghang duma. Agpagkugi laman dyan. Diyan ka na pang tamnanan ba. Dari pwisto dyan ka dyan dari mananam. Kaya rang kaso kaluag. Dari ah. Luag dari sila siya, ya. Yan na guys. Ukin sa itong mga ganahan mo tanong dahil kamunggay dahil daghan niya. Pang-ugsok na nila. Kami dari lepken dari kuan guys. Ay daman day piluyahan dari yaya. Daman day piluyahan ya no. Arang kakugihan jenis yaya guys. Day jang luyahan Ingan ni porma guys ag luyahan. Dalami pa ni jada ni tamnan kay pwesto kazo. Sakto kazo juta ba kay hanay-hay na. Anong patugbeng si nga na di mapundog tubig lami kazo dari atamnan. Wow. Arang kazo ka kugihan kazo si yaya. Guys luyahan Luyahan luya anang angat to din ni padung isang luyahan to Very good ka siya ya. Oy, parang kadyo kalami magpudjog ingani guys. Sarang kadyo ka. Peaceful kadyo lugar. Pwede ka dani magtutumbling dani pananam. Yes no. Haway mo na din pa. Kana? Katorong isa? Oh, naghanap pa dari atong ingnan sila mother. Atong pa ilas na naipud. Bugatay karay sakto ra guys kaning isa. Yeah, mo to na maya. Thank you. Salamat sa kamunggay. Uli na may guys, kaya mo to na. Magkuan pa datos buhiin. Aray na may bill. Salamat. So guys, padung nami uli. Dahil nang bitbit na ko sa nilas ni Kimyat. Nang bitbit pa ko dari sa to. Power bank kay hanggi charge po ning kamera. Okay. O danay das papagabril nga kamunggay. Huwag topig. Sama na.
pundan. Orang lakatan arang lami aja kaso dari irian la syuyo guys na. Kaya makatanam-tanam kagin sa imong gusto itanam dani. Ilang lubi lingkod na. Napitan mo kuan. Lagi ka nais kaso guys karon naghana kaso buwak na. Putiun. Wow, ang kanais kaso buwak. Ano nga ni bitang buwak guys na. Indot. Nang naghana kaso na. Dali ra po na sa gunahan ng buwak ka ng kuan na guys sagbuta. Sagbut man sa bawhan na nga ng sagbuta pero namuwak siya na. Naghana kaso buwak. Panggina, kimiyat karon di ka lagubing. Maglulagubing ka unsa. Pag sa nilas, hala, nani ba na shot ka naman danang buho. Pag sa nilas ka na daghang kipi, matunog ka. Arang nga garaa, Bereg. Kuna unsa na ba ni mura naman kang mangking gamay ng tungko dan lubi. Lakaw, dali na. Mura nagmangking gamay ng tungko ng lubi. Hinay, careful. Namitag na kay butas gamatoy, dali dangs. Pagdali dangs. Okay, sa luod sa purma. Wap. Mas lahat ka. Dapat mo ditsun sa pagkadaring punaan. Pastilan. Lakaw. Ato ka tamak na kay lam. Lakaw, sunod ni papa. Lakaw na dangs. Pagdali, bi. Ito na skimyat. Ansa na skimyat, guys. Pastilan kimyat. Dali, kimyat. Dari sunod. Ito na papa. Ansa? Ang mo na pa mapagdalikdot na ng tubig. Na-shot na. Dali. Pagdali. Pastila. Nakaw, pastir. Katagang palitag butas, buhon. Ang kanang bahala mag... Isa? Pink kuno color lijang butas, guys. Papalit. Nandi po mo sa nilas. Ato ka nga nakanarabay. Sapa. Halarang kasayang kajug butong. Muna hagiingan ninyo, guys. Nga. Kung magsigi og banak-banak, magsigi baha, ag mga butong dalis dapli sapa, mga hagsak. Na mataban na si jas baha. Sayang. Nakaanam gazig dako ag sapa, gas delikado. Hala, to apod ato na hagsak pod. Pastilan yun ko dali day. Tuan hagsak pod ato kahoy. Hala. Ginaw ko Lord. Lagad ning bata. Magkagas ta dali. Hindi bang pakagas, di magsanilas, pastilan. Sige, na. Gara jud pa Now, imong anak kamayng tao. Kiag na agi, ring gibidli. Kasung aja orang babahan guys, kay delikado kay insag na ay tunek. Pagtarang day, matuog ta. Okay. Nanguot ko. Ato pangutog dili. Pastilan na sarabay. Sung mo baba pa mo utag didi. Pastilan nga bata. Karaon jud guys Nanguot lang. Lipay ka, kauban ka na mo. Okay. Alipay ko na upan. Lipay ko lang dyan sa kauban na mo. Pastila. Saan na kayo muna sa papa? Muna sa papa tabok guys. Isa raming balikan dari. Hala, nawa na mag-agyanan diha pa dir. Basa yung jaglawam ha? Namura. Sinig panawag siya sa papa guys. Pa may balikan gab. Ha? Asa ka gida na? Pagbung pala mang kadiha. Sure da pa dir. Pag hinay ka sa mo, lagubing ka na ng tubig. Maglulagubing ka na diha. Lala, sige. Kaag. Hinggarat si dun sa paloy. Kumbati pa dir. Ma! Diya kailangan manda na. Saan. Diyos, pastilan. Liwat si kang papa, kiig lawang kalit. Pahinay. Labo. Langam lagi diha. Kurung babit sa dana, kurung babit. Ay nabawra pa. Ala, basa dyan ng bugan. Impas ag tubos. Basa na gerd. Basa na ijang itlog. Basa na glisik. Basa na ijang itlog, ijang bisik. Basa na glisik misikil. Dani guys, mo na igjuta sang lulo. Kanidini juta na sang lulo. So na niya. Gibalik jala man nila aram ratuha kaadyo. Sayang kaadyo. Naidaghang kahoy. Naidaghang kahoy dani. Nay mga mahugani dani guys na. Ano na. Dibili na. Gibalik jala man nila aram ratuha. Sus. Mau lagi. Arang sayang nga. Zika adyo guys. Gibalik jala man. Kaya ang mga katigwangan lagi sa una. Wala lagi. Sayang dani. Dani. Naghanap kaadyo mahugani. Hayahay ang nakapalit dani guys.
Suwar na ko dari guys. Mo tabok na ta dari sapa. Upya. Dara mi agi, wala mi ning agi dito sa magiagyan ganiha kay bisud. Na guys, alubeng nagbutas. Nabala na sila. Basta makatabok ta. Sagdilaman. Udah na guys. Dari mi ning agi sapa. Na nangalaka ag duta mga taban ag mga kahoy, lubi. Naipakura ba dala guys na? Lilita na to. So nabawra man dari guys. Nabawra dari sa manggiagian. Nabawra. Ana. So dalas ibabaw guys. Nananag amo. Dalas ibabaw na. Delikado gud guys. Kaya na nangalaka na nagjuta na. Dalas ibabaw. Karsada na guys. Nagjuta nangalaka na. Karugayan na. Abot magsapa. Dito karsada. Maruwi na gud. Narang kasayang kasug butong. Kahoy na. Nangalaka na sila. Gidanas. Baha na. Rajag na og tubig. Parang nagazag kahadlukan guys. Kaya na kita mo na nalaka ka na. Kana mabutong. Sa unang butong na nataba na. Kana siya. Akato pa ng isa ka butong. Hapit na pa sa mataban. Apil na pagzimili na. Ang ibabaw na guys. Pila na lamang kalakang. Karsada na. Na. Kato bitawang na ay multicab nga puwa. Ada. Muna hadlok guys. Kisimbako na mga laka na dihatanan. Mura. Ginoo ko. Rarabo po na natos bahay nga magipayan ron. Unahan pa po hinuntong among nga kanang bag-uron nga gitukod. Oh, bati padir, kana. Banang-banang man among gamayng tao. Dali ta guys, tukad sa ta. Kuha na ko, ma. Ha? Nanguwag ko. Ay nawag. Nanguwag ako. Natagi guys, ngani mag Nanguwag ako kap. kuan dari. Kuan. Ha, ano Sa arang gatag ng butas. Mama, ni pakot. Ano pakot? Ma, Lagi. ano pakot? Hawa dai kay bugat. Bugat guys. Ano pakot? Ay, arang magatag tubig. Taysa dai. Awa. Taysa. Pakot, ma. Apa? Ang kuag tubig guys. Puno tubig. Ang buwang. Ang kuag tubig. Ang puno Hindi yan masensak na limpa na. Puno tubig guys. At lay sa katabok na ta. Right. Yan na dyan Miss Karsada guys. Abot ang gazan midari. Doon nagdagan-dagan ng gaming baji. Nanasigbin guys. Nagtutuan. Inay. Parang gazan kagara Yan na Miss Bye guys. Okay, pamutol ng papagabril guys. Isang kamunggay. Ang adada na papala to. Alright, yan na guys. Okay, panimis bye guys. Kay itanam na tubo na, tubo. Sugar cane. Pohon. Kala ka na. Munga na. Munga nagtubo guys. Lagi si Pader. Ikaw. Give na ni Pader. Okay, ito na guys. Kamunggay. Ha? Papa. Natalinsan nga na sa guys. Magtanong mo. Talinsi. Karong madunay ugbukra. Bani kaming tao. Hindi ka daag na ng kamunggay. Tapos papa guys. Ugsok na. Sunod jud Dara lagi ka dali. Apil kag tanam. Saan taman mo apil man kuno sa tanam. Okay, so lumbadan si dari kamunggay. Karon din ang problema dari la ujon pohon. Kumbati kim, ugsok kim. Makigilig. Ara ka balik-balik kinsa na mananap na. Pastila ning bazihan ning arang kadug kujug-kujugun. Cha. Isa jaw. Cha. TikTok na loy. TikTok na kuno hiza. Dali kinay lubi diha. Turta sunod ta papa. Dali sa mananap diha. Ya sama nimo. Labog na. Labog mo kunut. Balik ko ba? Law. Pagdali pa ka narabay lubi. Walang ilumbay nag kamunggay. Isa, 2, 3, 4. So sakto ra dyan guys.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Nanapod, pilan pod. Oh, lakatan basta lang yun ko. Para isang lakatan, guys. Nga ni kakugihan. Ayaw tandaga lang. Ayaw tandaga ding. Yan ang bunga. Adsa tandaga na isang bunga, sagdi na. Manay bungang gamatoy no. Nanggigil. Harap matong saging ni Papa. Nara kay hangkuan. Mulai sa tanam dari guys, lakatan. Ha? Ato tandaga lagi karon di matigok. Okay. Anak ko. Takay ko siya. Na katang lakatan, ano guys. Lagi usok ka na pagpapagabril og. Sabi nga daning buwak ka manitri. Aw. Hala gipupo nagbunga, mura. Pastila na mupo naman nakapupo nagbunga. Hatan ako bida ka ba? Uy, na guys, danay pupos kimyat Dako. Nay mo namang gipupog bunga. Sagdan ang tato nimo. Isa na ganing pupo. Yeah. Yan nagkamungga, ning udot na pud guys sa katong unang tinanam. Na. Na guys, na nagatang kamungga naglibot na. Okay, libot na gatang kamungga. Sugod dari ngadto. Pila ka punuan ga basta 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3. 6 na kapunuan nga kamunggay. Okay. Ito na. Manamig pa na naman guys.